Health News. Sa kasika sa panglawas, sintomas si kidney stone. Suginlanda ni Katropang Ana May Perez. Ang kidney stone o bato sa kidney usa ka kondisyon diin magtipon og mugahi ang mga mineral ug asin sulod sa kidney. Kini mahimong hinungdan sa grabe nga kasakit ilabi na kung mulihok na ang bato padulong sa urinary tract. Sumala sa mga eksperto ang kasagarang sintomas sa kidney stone mao ang grabe nga kasakit sa likod o kilid, kasakit sa pag-ihi o kasukaon. Sa ubang kaso mahimo usab nga hilantan kung adunay impeksyon. Ang risgo sa pagka-kidney stone modako kung kulang sa tubig ang lawas, sobra sa asin ang pagkaon o kanunay magka-dehydrate. Ang ubang tao nga adunay family history sa sakit, mas delikado usab. Gipahimangno sa mga health expert na importante ang pag-inom og daghang tubig adlaw-adlaw aron malikayan ang pag-form sa bato sa kidney. Gisugyot usab ang paglikay sa sobrang salty nga pagkaon ug soft drinks. Ang sayo nga deteksyon o husto nga lifestyle mao ang pinaka-epektibo nga paagi aron malikayan ang kidney stone. Mga katropa, paliguna ang lawas uban ang Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health. Sugdi imong adlaw nga ligurong batasan ang pag-inom sa Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita.